Kabalo ba kamo nga inyohang pag-ampo, inyohang paghatag sa mga pagkaon sa mga bata, inyong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo dili makawang, nakani-reward nga maangkon? Ano man, kay inigabot sa panahon, banhawon kitang mga patay, kita makabaton og bag-ong lawas, og ma-rapture kita padulong sa langit pagtagbo sa Ginoo. Ingon pa diri sa verse 51, "Behold, I tell you a mystery, we shall not all asleep, but we shall all be changed. Dayon in a moment, in a twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed." Now, ang mahitabo diyan ni, adunay katapusang trompeta nga pagatingogon. Unya sa kalit lamang, sama sa pagpilok sa mata, ang mga patay, mabag-o, makabaton sila bag-o nga lawas. Ang mga buhi, ma-change. Gikan sa lawas nga madunoton, mahimo kini nga lawas nga dili na madunoton. O dayon, kitantanan dunganon, pagbayaw padulong sa langit, mutagbo kang Kristo Jesus. Na ay pagkabanhaw. Muna, nga ang ato mga buhat dres kalibutan para sa Ginoo, na akine pulos. Dili kay walay pulos. Nga naman, mabanhaw man ta. Unya, makabaton kitag reward gikan sa Ginoo. Tungod kay na may pagkabanhaw, ingon sa Bible, "Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord." Kinahanglan kita nga mga igsoon, steadfast, dili matarog, makugihon gyud nga mga lagad sa Ginoo. Dili kay magluya-luya kita, kun dili kinahanglan gyud nga magbuhat kita sa tuong buluhaton para sa Ginoo. Liguna niyo iyong pagtuo sa Ginoo. Ayo kamo pa tarog anang false teachings nga wala may resurrection, wala'y pagkabanhaw. Di ta mo to, di ta magmangalagad sa Ginoo. Tungod kay wala'y pagkabanhaw. Kawang ra inyo ang pagtutuan ng Christianity. Pagkapatay na to, matay raman ta. Ito ang bangon. Oh no, no. Ayaw pamati, anak. Liguna niyong pagtuo, mahitungod sa promises ni Kristo Jesus. Liguna niyong pagtuo. Ayaw patarog. Trabaho gid always abounding in the work of the Lord. Hala, banat sangyaw. Kinito mga bata, atong ipang sayo, di ba? Atong ipang nasa sa simbahan, di ba? Banat ay kugi, tudlo ni ana. Nga naman, na ay resurrection, na ay reward. Mga matay na itong mga bata, mga matay ta. Oh, mabanhaw ta, o magkabaton kita sa ganti, gikan sa Ginoo. Ingon dari, ang atong mga paghago, dili gayod makawang. Di makawang, kaya na ay pagkabanhaw. Mabalik ang Ginoo, banhawan kita. Pero gulay pagkabanhaw, mangutan ako, na ba ni pulos itong paghago sa kalibutan? Wala, oy. Atong pagsimba, wala na'y pulos. Ang atong pag-feeding-feeding sa mga bata, wala'y pulos. Ang ato ang pag-sayog mata sa Domingo para magsimba kita, wala na'y pulos. Gaplansa pa kita, pahumot-humot pa, oh, pag-ampo pa, basag Bible, wala ka na'y pulos nga tanan kung wala'y pagkabanhaw. Pero kaya na'y pagkabanhaw, naakin ni Pulos tanan. Mahutahan na ko sa inyo, unsay pinakadako nga proof na tubig nga na yung pagkabanhaw? Atong Ginoo, naunsa ba atong Ginoo? Very good. Ang pinakadako nga proof nga na yung pagkabanhaw, si Jesus mismo. Siya namatay, ug nabanhaw. Ginganlan kini og empty tomb. Empty meaning walay sulod. Ang iyang lubngan na walay sulod. Paglantaw ni Peter, ni John, ni Mary dito, wala na yung sulod. Nga nang walay sulod, wala sa Lord kay nabanhaw na si Kristo Jesus. Kung ang ato ang gituuhan ni bangon gikan sa mga patay, kita usab kung mamatay, bangon po sa gikan sa mga patay. Ay mo kabala ka kung mamatay ka mo. Kay mamatay lagi mo. Mga matay ra gitar di ani. Wala pa lang ang atong panahon. Pero ay kabala ka kay humag kamatay nato, magpaabot kita panahon sa pagkabanhaw o bayawon kita padulong sa langit. Ang kabalakan ninyo kung dili kamo anak pa sa Ginoo. Kay kung dili kamo anak sa Ginoo, panahon sa pagkabanhaw, dili ka mapilog pagkabanhaw para dalon sa langit. Mabanhaw ka sa lahi nga grupo sa pagkabanhaw. Banhawon ka aron maatubang ka sa hukom. Great White Throne Judgment o ilabay na rin ka sa imperno. Mabilong ka sa ikaduhang pagkabanhaw. Oh. Pero ang nabilong sa unang pagkabanhaw, bulahan. Kato sila ang dalon sa langit. So, andam ba kita panahon sa pagkamatay o dili pa? Andam na o dili pa? Be, kinsa diri ang andam na? Be, andam na? Baling, andam? Ate Eloy, andam? Andam na? Ikaw lang, andam dili? Andam? Okay.
What if mabalik ang Ginoo karon nga takna? Madala ba ta sa langit o dili? Madala? Madala lang? Nga lang, madala man ka lang. Wala ka ba lang? Butan man. Abi bitanan niyo mga igsoon. Walay buutan. Walay tao nga buutan. Ngano? Kaya tanan tao nakasala. Ingon pa sa Roma 3:23, ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Ngano? Kaya ang tanan nakasala man. Kaya tanan nakasala man, nakabsan ta sa himaya sa Ginoo. Una nga wala gyud tao nga matarong. Roma 3:10, there is none righteous. No, not one. Walay matarong bisan usa. So kung basihan na itong pagkabuutan para kita dalaon sa langit, wala gyoy malangit. Nga naman, wala may buutan. Unsay buhaton para kita masiguro muadtog langit? Dapat mahimo kitang tarong. Wala kong main ha. Para magadto kitang langit, dapat mahimo kitang tarong. Okay, wala may matarong, di ba? Para magadto ka sa langit, dapat mahimo kang matarong. Unsay buhaton para mahimo kang tarong? Mabinutan? Daw be kay bisaon sa binuotan nimo kay makasala man ka. Unya pagkatapos unsaon na hantong imong sala nga nabuhat sa una? Unsaon tuno pag-erase? Nagampo. May pasaylo. Kabalo ka mo. Nay usa lamang kabutang ang maka-erase ni ana. Ang dugo ni Kristo Jesus. Pag ikaw moingon Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala, naghinulsol ako. Ginoo kaluyuin taw nako. Ang dugo ni Kristo maoy magahinlo sa tanan nimo nga mga sala, past, present o future. Karon kay nahinloan naman ni muhang kasing-kasing sa dugo ni Kristo Jesus, sa mata sa Ginoo tarong na ka. Sa mata sa Ginoo madawat na ka. Mao din na nga pwede na rayon ka nga malangit. Pinagi sa unsa? Pinagi sa dugo ni Kristo Jesus, no? Kung maghinulsol ka, mahinluan ka sa dugo ni Kristo Jesus. Dili pinagi sa pagkabuutan. Ngano man, wala gisulti sa Bible mga igsoon nga maka-erase ang atong good works sa atong mga sala. Sa Bible ginasulti Hebrews 9:22. Halos tanang butang mahinluan sa dugo. O kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Meaning, ang pag-agas langit sa dugo mao'y gikinahanglan para nga ma-erase ang atong sala. Now, pag magrepenta, Lord, I repent. Lord, forgive me sa akong mga sala. Ang mahitabo, mga igsoon, ang dugo ni Jesus, muhinlo sa imong tanan nga sala. O sa mata sa Ginoo, wala na kay sala. Gikuha na ni Kristo. O dayon, sa mata sa Ginoo, tarong na ikaw. Gimatarong ka ni Jesus. Muna yung ginaingon diha sa Roma 3:28. Ang antaw, gimatarong, pinaagi lang sa pagtuo, pinagawas sa balaod. Okay, basa te, Roma 3:28 te. Kaya maoy atong gituhuan nga ang tao himuong matarong sa Diyos, pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa pagtuman sa balaod. Maoy, tinuod kiniyang kamatuoran, nga ang Diyos mamatarong sa tao, pinaagi lang sa iyang pagtuo, dili, pinaagi sa pagtuman sa balaod. Sa laing nga translation ana, gimatarong kita sa Ginoo, pinaagi lang sa pagtuo, pinagawas sa atong buhat sa balaod. So lang dili pinaagi sa pagkabuutan lang. Katong ginaingon bitaw niya nga kanang malangit ta pinaagi sa pagkabuutan, dili. Didong dili. Bisa pwede ka pero mabinuutan ka dapat. Para nga mali pa ang Ginoo. Pero dili kay magbinuotan ka para ma-erase imong sala. Para malipay nimo ang Ginoo, ang imong kinahanglan, yes, magbinuotan ka. Pero kanang ma-perfect nimo siyang kalipay, ang maka-perfect lamang sa iyong kalipay, mao ang dugo ni Kristo Jesus, ang kamatayo ni Kristo Jesus. Nga naman, pinaagi sa pag-aga sa dugo ni Kristo Jesus, ang tanantang mga sala ma-erase man. Ibuhos niya tanang kapungot kang Kristo Jesus, o dayon, mahiluan tanan ni mga sala, o dayon, mahimo ng malipayon na Ginoo perfectly. Una, ginaingon nga, masatisfied ang Ginoo, propitiation, ang kasuko sa Ginoo, mahupay,
mahuli pinaagi sa kamatayon ni Kristo Jesus. Ug dayon makabaton siya og kalipay. Well, anyway, malikon ko, mabinuotan ta para malipay ang nagluwas ka na to. Pero ang pamagi para maluwas kita, maulamang ang dugo ni Kristo Jesus. Now, kung kita mo tuog mo dawat, o mag-inultal sa ato mga sala, mabatunan din ato ang kapasayloan. Ay hadayon mo hinlo ang dugo ni Kristo Jesus sa ato ang mga sala. So, dili ang ato ang binuhatan, may muhinlo sa ato mga sala. Unsay muhinlo sa ato mga sala? Ang dugo ni Kristo Jesus. Nakuha niyo mo lang? Ha? Hinaut nga, dili niyo malimtan ha? Ang dugo lamang ni Jesus ang muhinlo sa ato mga sala. Dili ato may binuhatan. Dili kawa ang ato ang mga buhat nga maayo kay na may pagka banhaw. Mabanhaw kita og dayon tagaan kini ganti sa Ginoo. Pero ang ganti is katong mga crowns dili ang kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang kinabuhi nga walay katapusan, gift man na sa Ginoo dili ganti.